Good morning mga katil. So, nakapangapi na ba ang tanan diya? Tara ako, kape na putag barley. Sante barley kape, kape na putan ninyo. Kumusta man ang ato ang anya? Ito ang palibot dira, no? So, diri sa tuwao, murag init kaya nga to ang weather dre, no? Okay kaya. So, karon nga adlaw mga katil. Mag-ingat-ingat ta kanunay, no? Sa to ang mga tagsa-tagsa nga kinabuhi. So, before kita muhawa sa to ang tagsa-tagsa nga panimalay,